trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikakatlo ag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Sa matag adlaw, ang kanunay natong madungog sa ang katapusan sa kalibutan. Sa daghang kanasuran, ang simbahan gilutos. Daghan ang nungutana sa ilang kaugalingon. Unsa kaha ang mahitabo? Mao ba kini ang katapusan sa kalibutan? Ang mensahe sa Ginoo karong adlaw nag-ingon, kanunay salig sa Dios, buhata ang inyong bulahaton, ug puy-i ang inyong Kristohanong kinabuhi. Pagmalungtaron kamo, bisan diha sa mga kalisdanan, kay anaa kaninyo ang paglaom ug pagsalig diha sa mga kamot sa Ginoo. Uban sa masaligon nga kasing-kasing, palihog manindog ang tanan, alang sa pagsimba sa atong Ginoo. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation, lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His praise. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation, lift up your hearts and sing. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Igsoon, bisag unsa may kahimtang sa kinabuhi karon, no? Just trust in the Lord. He loves you more than you can imagine. Ug karon maandaw kita pagsaulog ning Santos nga misa. Basulan nato ang atong mga sala. Kalayuan kita sa Dios, magagagahom sa tanan. Pasiluan ang atong mga sala, darong adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios,
dito sa mga langit. Mag-ampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magkanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanit ang pag-alagad kanimo, mama ng among walay kinutubang kalipay. Diyos nga gamahanag maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman. Tagi kami kagawasan sa Espiritu o kaayuhan sa kalag o lawas. Aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanang mo dinhi sa yuta. Kini among ipangayo pinagi sa mo Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa panahon sa kalisod, gipasdan-an sa Dios ang katawhan, nga hukman niya sila sumala sa ilang pagkinabuhi. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Atong paminawon. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason ug daotan, sunugon sama sa dagami. Niadtong adlaw, mga sunog sila ug walay mahibilin kanila. Apan, alang kaninyo nga nagsunod kanako. Ang akong gahom sa pagluwas, musubang sama sa adlaw, ug mag-ayo sa mga balatian, sama sa bidlisyo sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong.
daig ang Ginoo, dinuyugan sa alpa. Dinuyugan sa alpa, ug mananoing awit. Inubanan sa mga trompeta, ug sa tingog sa budyon. Pagawit nga magsadya tubangan sa hari ahang Ginoo. Ani ang Ginoo, ang maghari sa yuga, bansa palanuga ang kadagatan, ug ang nagpuno niini. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Papamakpaka ang kasapaan, pasinggita ahang masadya. Ang kahalibutan. Atubangan sa Ginoo, kay nagaabot siya. Kay nagaabot siya aron paghari sa yuta. Magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong. Ug sa katawhan, uban sa iyang kaangayan. Ani ang Ginoo, ang maghari sa yuga, uban sa Matud ni San Pablo, ayaw ninyo usiki ang inyong panahon, ug andama ang pagbalik ni Kristo. Ang labing maayong paagi sa pagpangandam, mao ang pagbuhat ug mga maayo. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Atong paminawon. Kay nahibaluan ninyo, nga angay kamong manag-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayri. Hinunua, nagbuhat og nagbudlay kami sa adlaw o gabii, aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo. Ayaw pa kana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan ug walay laing gihimo gawas sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami ug nagpasidaan niining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ka, O Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo, kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa manindot nga mga bato, ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus. Kining tanan nakita ninyo, apan maabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo, Nangutana siya, kano sa aba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? si Jesus miingon, Pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong. Kay daghang moanhi sa akong ngalan, mag-ingon, ako mao ang Kristo. ug miingon usab si Jesus. Ako mao ang Kristo. Og miingon na usab si Jesus. Mabot ang panahon, apan ayaw sila tuhui. Ayaw kamo kahadlok, kung makadungog kamo mga gubat o kagubot. E kining tanang buta nga, kinahanglang mahitabo gayon, pag-una, pag wala kini pasabot, nga dool na ang katapusan. Mipadayon si Jesus sa pag-ingon. Panayaw ninyo sila tuhui. Ay kamo kahadlok, kung makadungog kamo mga gubat o mga kagubot. Ikining mga butanga kinahanglang mahitabo gayon pag-una apan wala kini pasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon si Jesus sa pag-ingon. Ang usa ka nasod magigubat sa laing nasod. Ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalisa nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahadlok nga mga butang o mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kini mga butanga, dakpon kamo, lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga ug bilangguon, dadon kamo tubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Unya kini higayon, makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod ang inyong kagalingon. Kihatagang kamo og isulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag, makapahimakak. Budhian gani kamo bisan sa inyong mga ginikanan o mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryenteng mga higala. Ug patyo nila ang pipilakan ninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako. Panwalay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on kiniining paagiha, maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Doon ako'y favorite nga kanta. O siguro kung hibaw sa gibon ini. My Way. No? Wa pasabot favorite ko. Nya kamo ko mong kanta. Pero ganahan lang ko. No? Yun ini. Ano? Sing along ka no? And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I've traveled each and every highway, but more, much more than this, I did it my way. Di lang takotob. Mga igsoon, iba mo, kining kantaha, giban ni sa daghang lugar sa Pilipinas. Kay
kadaghanag mga kanta ni ini, daghan mga matay. Amo tumas kayabang basta naagay daghang mga matay. Doon ni. Tinawag giban gini. No? Sa mga lugar sa mga video kay magpinatyanay man. Amo to usaya na ani ini, no? Kayabang bakahagon sa. Pero mamalandungan ako ba? Unsa may naa ini? Muro bag kanang nga dili maayo ba? Tanaw ra guni, ingon siya nga, my friend, I'll say it clear, I state my case of which I'm certain. I've lived a life that's full, I've traveled each and every highway, but more than this, I did it my way. Mga isuon, mao ni siya'y klarong prinsipyo ba? So, usa ka stressful nga kinabuhi. Kanang you do things your way. Stressful juga ay na. So, ibaw ta ni anak. Mo di ay makamatay ni. When you always do things your way. Kasi San Agustin pa, ningon siya, I've been restless in my life doing my way until I did it God's way and I found rest. Diha na siya makagahulay when ang my way, God's way na. May iso ng Ebanghelyo na ba? No? Itong madungong mo ng hisgot o kamatayon, tapos sa kalibutan, no? And makaingon ta nga, there is something, no? In it, no? This is something certain, no? This is certain gini, hisgotan ni ini, nga doon ay katapusan ang kalibutan, doon ay katapusan atong kinabuhi, di na ikalalis, doon na dyan, no? Bago ng tag, sa ulos alas mga minatay, no? Dito sa sementeryo, tanawag juga, magtanaw ka dito, natanaw ko sa mga pizza, ang uban good, no? May bawaan pa ni mo, na bisita last year, karon to na naghigda na. Wala ingon ba nga, mga lapida ba, kita kasi lapida ba, karon ni aron ko dire, ugma dire na sagka. And we can't help that, di ba? Karena kita tahu karang nangamatay, no? Kita mga matay, lahi pang mamatay ka ng atong classmate kaduol na to, ang oras na masakit na to. Jesus, ingon juga, matay. You can't help but think about death. Yung di ba pili ng kamatayon? No? Katapusan, batag tigulang. You could be very strong. Ay, dahil batanon, bilyonaryo, Lucio Tan Jr., bata kayo, with all the money. Di isa na yung pilig tiguang. No? Si Goku Jr., Goku Wing, diba? 90 plus. With all the wealth. No? Patay ka. Kay, tinuon rin mga sulti, tinuon na gida nga, wag yung tambal sa age. Dili age mga sakit. Way tambal ka tiguangon. So, pa na pugong-pugong, padung nga dito yun, we're there. Nakita ni Ana. Yung kinigis-gus tas ginawa ni si Ebanghelyo. Kada panahon bitaw, no? Ambot, nakasuway mo itong linog. Sus, katong liha ko sa Nicolas, naglinog, layat ko sa danan. I felt that tapos ang kalibutan. Tragedy ba? Kaya mga calamities, mga pation na mag end of the world. Murag, it's going to end. Reality ka na siya. Reality. Muna ubay na ito, mangandam yan ini, no? No? Pas katiguangon na ito, hibawta ni Ana, guwang na, then time is near, the end is near. No? Mawaning kamot, ano? I don't know how you prepare yourself. Sa mga doon ta, pinaagig mga tiguan na ta, retire na ta, ida na ta, mga mag-save na ta, mag-insurance na ta. No? Saan lang insurance sa Sudlan, sa insurance sa sana funeral insurance, di na ta mag-isgot. Sa
maniguro ta, magbuhat palit ta atong pansyong daan. Like that. Ako ba naasad? Ilang insure ba, no? Guwang-guwang naman ta, balik ta sa Ginoo, mag-serve na tag ni minister, mag-serve na tag... Oh, it's good, oh? It's really good. Pero si Ebanghelyo ko mga isuon, ang Ginoo is telling us ba, kini mga buta nga mahitabo ni, pero puwang pa niya, di ka ang mahadlok na ini. Do not be afraid. Trust in me. Salig lang nako. Salig. I'll take care of you. May mahimo ba ka ni ini? Katapusan si mong kinabuhi, katapusan sa kalibutan. O kaluts ani, wa ganay sa may bawo, bismo, Ginoo ningon sa kumibaw. Pero only the, trust in me. Salig lang yun nako. Salig. No? Ayaw yun pailad. Kadaghang mangilad pa ingon tapos ang kalibutan. No? Jesus, tanaw ng mga tao nga naghisgot ni ana nga tapos ang kalibutan, diligwa gawas nga mapubya ka, magbuang ka, sometimes mailad pa ka sa imong kaptangan. No? So ayaw tuo ingon sa ay tuo. Ay tuo. Tungod kay salig nako, do not be afraid. Kay mahitabo lagi ni imong kinabuhi, ha? When time comes, it happens. Mga crisis imong kinabuhi, sickness, whatever it is, at that time, because I love you, gimahal man tika, I'll take care of you. You will have enough grace for that moment when it comes. Don't be afraid. Kay wa gani buhok nimo na ma-damage, He will take care of you when that time comes. Give you the strength, the wisdom, bisag unsay crisis ang kinabuhi. Ang buhata lang po pa niya nga lakutay, persevere in doing, persevere in me, lahutay diha kanako, sa pag-alagad kanako. Magpasabutin San Pablo ko ng pagbasa. Ningon siya, buhaton mo rin ginito, ha? Nga lahutay, no? Sa atong salig sa Ginoo, atong ipakita atong pasalig Ginoo, pagpadayon sa pagtrabaho, sa imuhang katungdanas kinabuhi, sa imuhang where you working. Don't be bothered. Pagtrabaho sa iyong pamilya, trabaho sa opisina, don't be bothered. Trabaho. Muna po San Pablo kay gibadlong niya ang mga atong panahon nga nagtubo lang tapos ng Ginoo mga Kristiyanos. O di na trabaho ay naglingkod lang sila. Trabaho may mananong pag yun may mama tapos sa mga kalibutan. Nang mga di na magminyo, katapos sa mga kalibutan. Sa ayaw. Trabaho mo. Di mo trabaho, way kaon. San Pablo na. You work. Kung tinuod ka na, ang sabot pa ba nga, pung padihas balang kasulatan, the best way to prepare, no? Nga maandam, nga kita, isak patas Ginoo nagtumas sa katungdanan. No? Abot siya that we are doing our duty. Mabitang di ko kalimot sa istorya ni St. John Bosco, no? I told you this. Nga tawag sa spiritual director, tiaw-tiawan sa siya, guidance, spiritual guidance niya yan. O Don Bosco, giinan ko. Don Bosco gikas siyang study hall, nagtuon siya, gipatawag siya kay spiritual direction. Giinan siya sa spiritual director. Don Bosco, tonight, giinan ko sa Ginoo nga ikaw mamatay na ka. What will you do? Ayan tuyo, kung kumpisar Don Bosco ba? Si Don Bosco, gibuhat sa bata, si Minister pa siya, ningon siya, mamatay na ito kung gabi, ay, Padre, excuse Padre ha, kay pabalik ko study hall. Kasi buhatan mo study hall. Ito ako'y assignment sa English, ako tiwasong. Mamatay na mo kang gabi Ningon siya, unya, ikita na mo sa Ginoo, pangayaw ka assignment. Impirno ko. Uwa ko sa assignment. May impirno ko. Kita ka sa wisdom. Ningon siya, daa siya assignment. Uwa niya mabuhat yung assignment. O siya pagtubag niya sa Ginoo. Unang sakto kay San Pablo ba? Do your job. Imo nang kabalaka nga wa di kay mahimo. Padayon sa imong pagtrabaho where you are, trabaho. Tumana ang kabubuton sa Dios, tumana ang imong assignment. Ang pangutana, unsa mag-assignment nato ba? Nagihatag sa Ginoo.
Kung sa may atong yatag assignment. Po ba Teresa kakota ba ningon siya? Ang Ginoo no, wa mag-expect nga kita successful sa kinabuhi. Ang iyang expectation nga kita faithful to Him, to the Lord. In fact, the greatest success that a man can achieve is that you are faithful to the Lord for better or for worse. Maunungon ka. That means, ang imong assignment ba, faithful diha sa imong pagtuman sa sugo sa Ginoo. No? Ug unsa man na siyang sugua. No? Nga whatever you do, atong ibuhaton ba? No? Buhata kini with all your heart. Tibuok kasing-kasing, tibuok kalag, tibuok hunahuna sa imong gugma sa Dios o sa imong isikataw. Mo itong assignment to love and do your best. Nandun ko sa seminaryo pa mi, buta namin nila sa rektor nga, kinsa may labing santos sa inyong classmate sa seminaryo. Naningon min na, kaya mga classmate ato, aragas kapilya, tuan si Rosario, si Nobina, mag-recreation mi dire, mag-football mi, tuwa siya gan dito gihapon. Ngayon siya ka na, mo ganay santos, kaya sige mag-ampo. Siya dili. Unsa labing gitawag tug tao nga santos gyud, no? Kana siya ba nga? Kaya bisag unsay buhaton niya ba? The right place, the right time, iya giyong ihatag ang tibuok niya with all his heart. He does things the best way he could do. Kung nagtuon jud, duwa gyud 100%. O kaon gyud tabas ginawa. O ampo gyud. Mao na gitawag to with all the heart, with all the passion and love. O mao na, that means nga ang Ginoo ba, expectation niya mao nga kita ang atong assignment that we are going to be happy. We should be happy. We should live your life. Live it to the full. No? Live it. How? By loving it. Muna nga siya, live, love, and laugh. Enjoy life. Maunay, paabot Ginoo nato. Nga, expectation niya, nga naay gugmas to kasing-kasing nga, kung mamatay ta nata state of grace. O sa mga state of grace, kanang wakaysa, di na eh. State of grace is state of love. Nga na ang sanctifying grace mo na ang Ginoo niya kanimo, that you're a loving person, that you're living in love. You give your best to the Lord, whatever you do. Ngunit ana. Lately, wala na kasimana, I'm sick. Nakamag ubos, sipon, gisaw, kuan, tanan, trabaho. Nagsapaw-sapaw ba? In fact, I'm not really strong ning panahon na. Isa may kas doktor, no? Umato ko doktor gihapon. Gi-advise ako doktor nga you have to avoid stress and you have to rest. Avoid stress and you have to rest. You have to. Nining pagiha, ang mahitabo nini, ako nang ilista na ako ang team song. Din my way. Din my way. Nga ako yung gusto, matuman, ako at things like that. It should be God's ways. And God's way is this. Trust in Him lang yun. Trust in Him. Continue the work He has assigned to me and let me do it with my whole heart. Ikinasing-kasing kayo. That is where I find rest. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos, samahan magagahom sa tanan. Pagbuha sa langit at sa yuta. Yesu Cristo yung tumanag at Ginoo. Manam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Ganag ni Maria na buhi. Sa kisugo ni Ponso Pilato. Inalit sa krus na matay gilulong. Ikonsad sa mga minatay. Itulog adlaw na banghaw. Isa ka sa langit. Irigo sa to sa Diyos, amahan magagahom sa tanan. Ganito mabalik siya. Tabo ko sa buhi o sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo. At Iglesia Katolika. Kambitan sa mga santos. Pasiluan sa mga sala. Pagabanaw sa lawas. Pinabuhin kayo. Amen. Maigsuon mga muyo kita ngadto sa Dios nga ihatag niya kanato sa malas tong gikinahanglan. Nga moingon kita Ginoo,
Diyos, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Diyos, dungga ang akong pag-ampo. Alang sa atong simbahan, nga panalipdan unta kini sa Dios, batok sa mga katalagman ug sa mga pagsulay, aron magpabiling lig-on ang baruganan niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong nasod, nga panalipdan unta kini sa Dios, gikan sa mga daotang impluensya ug sa mga taong gamhanan ug bahandianon, ug ingon man sa mga tao nga naghupot og ideolohiya nga sukwahi sa kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga batan-on, nga mahatagan nato sila sa hustong giya, sa pagsubay sa hustong dalan, paingon sa katarong, ug nga panalipdan unta sila sa Dios, aron makalikay sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga masulubon, mga binilanggo, ug mga masakiton, nga hupayon sa Dios ang ilang mga kasakitan sa kinabuhi, aron mabuhi ang ilang pagtuo ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, dungga ang among pag-ampo. Alang sa pagbayaw sa kadungganan sa altar ni Monsignor Teofilo Camumot Obispo, dunggo na unta sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, nga nagmalig-on sa ilang pagtuo, luyo sa mga pagsulay, makaambit na sa himaya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, dungga ang among pag-ampo. Kayo magipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dayon ka, Ginoo, Diyos sa kagahungan, sa imong kaayo, angay kapasalamatan. Luyong ang katawan, among kawasiguna, umangalik ka namin, ang himaya mo. Gasa mo, alat ko, kalinaw mo, kalipay ko, pulong mo, sundon ko, ipakita ko. Dayon ka, Ginoo, Diyos sa kagahungan,
Iampo kita kining sakripisyo dawaton sa nga mga magagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig pagmaya sa iyang ngalan ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niya nga santos nga simbahan. Ginoong Diyos na may tugot nga ang gasa nga mong gihalad, magdugang sa mong gugma kanimo. O dala ka na mong anas kinabuhing tunhay, kinigipangayo dihan ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Ibayang nato sa Ginoo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Pataro. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang imatarong gayon pasalamat kami kanimo kanunay istrang dapit. Nakita namong imong kinutubang gahom, diya sa imong paagis papangluwas. Mini ka aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagka-Dios. May imong pagbuot, na maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Kisadikoy sa tao ang paghigala kanimo, panang tao mismo ay nag-uli ini kanamo pinagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, dug silang way hunong nga pag-awit. Tuburan sa ng kasantos, pagsantos ni mga gasa, mahimo kinialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag paan, pasalamat, tumipikas, mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Salamat o pag-usab og midaig. Mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kaniron paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Hando sa matayan pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ning paan sa kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngaya nga moatubag mo alagad kanimo. Himuang kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusa unta sa Espiritu Santo.
Nuno imong si Bastibo kalibutan, mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pari. Among igsuong nga matay magkaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kanday gug himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan na kaniya magagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Pagampo kita sa itong amahan, itong gamiton mga pulong gitudlos itong manunubos. Kaming luwasos tanang daotan hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamok. Sa nag-aabot kaming napalaumon sa magbalik ni Jesucristo among manunubos. Kaimo manangking harian, ang Kristo ng kas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kalinaw hatag ko kaninyo. Ayaw tanaw mga sala pa rin pagsalig sa imong simbahan. Sibu sa imong kibabuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanamana kaninyo. Bakita pa naginig suunay.
Diyos sa gawag tansalas kalibutan mula hanggang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoong Eucharistia nga mong isaulog anong paghandong si mong Ginoong Hesus, mutabang unta pagpatubo sa mong gugma kanimo, kining pangayo dihin ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, idawat sa mong anak, kasakit, kamatayon sa krus. Itudlo ang berdo sa pag-ilo, diya sa katikis. Lungga pangamuyo ang gihalan alang sa among sakiton. Now kinag-antos tungkol sa sakit o balatian. Magkaamong igipili siya aron mahinong santos. Nga iyang kasakit, o sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang ipangayo, ngagi sa mga sa Kristo, imong anak. Buyog ali o bang kanimo, giyas kay usa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kaangkuran. At pasalamat sa itong mas participants, Swedish psalmists, lay ministers, and lay altar servers. Atong choir, the Brothers of San Pedro Calungsod. Offers na to Jane Duarte, John Dagami. Pilgrims, World Apostolate of Fatima, Basak Mandawi, and Cathedral Chapter. Our Mother of Perpetual Devotees, Redemptorist Church, LC. Maraming salamat inyong tanan. Ginoo na kaninyo. Ang langin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa na inyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Bless the Lord, the God of our salvation, rock of strength and our refuge sure. Oh, bless the Lord, the God of every nation, over all the earth. Sa Ebanghelyo ba, ingon ni Jesus nga pagmalig-on kay tungod ini kung maglig-on ka, maluwas ka. Di ba ito kuan sumpay adto pag malig-on nining pagiha maluwas ka. Kanang gahuna-huna bitaw ko ining katapusan kay mao man to ebanghelyo no kun katapusan sa kalibutan no. Ako pagtuo dili man jud siguro ko kaabot anang giingon sa Ginoo nga
matapos ang kalibutan. Pero sinati kayo nako ang mga katalagman nga nahitabo pareho sa sunog, sa linog, sa gubat, no? Daghang kay tagmadungog nga na, no? Siguro dili jud siguro ko makaabot nga katapusan sa kalibutan. Pero ang akong yung ginahuna ang akong kamatayon. Kay kung dili ko makaabot anang katapusan sa kalibutan kay puwong pa sa Ginoo, no? Dili ta kinahanglan mag-uol ana kay wa ta kibaw, no? Pero sigurado ko nga ako mamatay one day. Nya mo na akong gihuna-huna kanang akong kamatayon, no? Na bisa nagali sa akong kaugalingong kamatayon, niingon gyapon ang Ginoo pagmalig-on. Pagmalig-on kay tungod niya na sa paaging ana maluwas ka. Unya mao ni nga ang karon ang akong gihuna-huna nga kung malig-on jud ko kanunay gyud nga magbinuotan sa tanang minuto na uban ang Ginoo. Pero sa ako ng istorya bisag gani ako madre lisod jud magbinuotan sa tanang higayon. No? Oo, basta ang importante nga naagyod ang Ginoo, presente siya. Ang Ginoo naagyod sa kanunay, sister? Naagyod. Di gyud mahitabo nga muwa na siya. Labi na Naagyod sa kanunay mga ang kasakit. Ginoo. Kay wa man gitay hunong nga mutawag niya. Kapit gyud ta dili lang sa kasakit, sa kahayahay, sa kinabuhi, pasalamat, pagdaig, naagid na. Ug Mao talking jud. about death, kay kana bitaw nga naman jud ko'y amiga nga 9 years na siya nga dialysis. Pareha ni Monsignor ganina gikanta ang My Way. Unya maadto gami niya bisita, daghan mig isulti, tubagon di niya kanta. Kana bitang you live today and die tomorrow. Mahilak gyud mi kami nga bisita niya siya wa. Mura lagwa. Kay ready. Kay kada adlaw siya nagampo although suffering from pain. Kay cancer man to iya sa bukog. Unya naapagilain pagyud. Unya kuan dialysis pagyud siya daghan complicated. Basta take it as is nga ningon pagyud siya. Aw gihatagan man ko sa Ginoo ani nga balatian sa ato pa. Iya jud kong kuyugan, tagaan di ko niya og kusog. Og mo fight jud ko ani. Tinuod gid siya ni fight. Nya, mo na nga makibaw na gid ta sa iyang kamatayon kay kada pag birthday ni ingon mo gud mi nga may you live to be 100. Ano ba siya? Oy, nakibaw naman gud ko, hapit naman gud ko kwaon ni Lord. Ano ba? So, happy siya. Mahimo siyang kalimtan. Oo. Isa nga, kuan ka nang, kanang, kuan na gyud sister, kanang prepared na gyud siya. Mo na inindot. Prepared gyud siya si ang kamatayon. Andam sa kanunang higayon. Kay- Mo siguro gyud na nor ang atong paninguhaon gyud nga andam ta sa kanunay higayon. Andam sa kanunay. Uban sa Ginoo. Kay guwa siya, sama na nato pagpangandam kung wa Una siya. inig, kabuntag, padong gali ko simbahan, very early, the first thing in the morning is to go to church, sign of the cross, dayon ko, Lord, unhi gyud ko, nga malayo ko sa mga katalagman. Sa ato pa ako siya, una kay magsunod ko niya, permig yung tawagon, wala joy ko pas ang pagtawag. Ganina baga hisgot man ka atong galakaw. Galakaw ba to? Katong ingon ng imong giingon nga ang Ginoo gahangyo jud sa Ginoo nga ubanan siya, no? Na nakahinumdum ko sa footprints in the sand. Yes. Nya kuan na lang at a certain point usa na lang ka-pair ang linaktan didto. Nya nangutana siya sa Ginoo, asa man ka Ginoo? Nga kuan sa akong paglakaw nawa man ka. Nya sa Ginoo gikarga ta ka. Yes. It was then that I carried you. Yes. Pasaan. Pasaanon man gyud ta niya, sister.
pangutanang Monsignor, Angay baghadlokan ang kamatayon. ang kamatayon. Sakto na gito ilaha, mura to kadang wali. Kadang wali. Of course, handog kasi di manlok matay no? Rumutan na kang ano man ang mga santos ba? Excited bang kayo mamatay sila? I want to see the Lord, St. Paul, I want to see the Lord. Excited kayo sila, no? Why? Kaya anda makay sila. Basta anda mga kita mahadlok. Basta anda tayo whatever, no? Sa anong kinabuhi wa nang kahadlok, no? Preparedness, and the only way to prepare for the future is to prepare now at the present. Karon jud. Kanang moingon na to nga the best way gyud is what you do now. Kaya ang grasya go sa hatag Ginoo now man, dili man nga future. Kita mingon sa mingon nga ano pasay Lord no, mingon Lord, I will ask forgiveness next year. No, di man na, no? I'll be sorry tomorrow. Di na magsilbi. Ang what about it? I am sorry now. Kasi Lord, I am sorry. Ang now gyud importante sa imong gawin. Ang katapos ang past gani mo, kalimtan man na sa Ginoo. But what you do at present yun, no? Sa unang ingon nga sa unsang problemahan nimo, do na ginagrasa ang ihatag nimo, actual grace na ginagrasa sa Ginoo nimo. Pero ang grasya niya is now. Karon, muna pahimusli ginang grasya ha. Live it the moment, from moment to moment, live it good, no? To glorify the Lord.มันimportante, ang future, what ay mahimo. Ang past is already past. But now we can do something about it. We can just say, I'm sorry, o insure na ang langit. Now is important. Anda ba lang kagulingon? Karon. Amen.